mga igsuon, sa dihang buhi pa si Jesus dinis kalibutan, ang iyag yung paborito nga trabaho, kay mausay gisugo sa amahan niya, mao ang pag-ayo og mga masakiton, og ang pagpapahawa sa mga yawa. Kumusta man mo ron diha? Masakiton mo o giyawaan? Asa man mo ani ang dapita? None of the above? Kamu na lay pili, no? Basta mo na'y trabaho ni Jesus sa kalibutan, ang pag-ayo og masakiton, o niya pagpapahawa og mga yawa. Nya mao na iyang sigihag libot-libot sa tibuok nga lugar nga iyang gipuy-an sa una. Sigig ayo og masakiton, sigig papahawa og mga yawa. So karong panahona, matod pa sa survey, ang number 1 kuno nga hinungdan nga mga matay ang mga tao tungod kuno ni ining stress. Stress ba? Kana bang stress lagi? Ang sabi, binisaya ng stress? Kana bang masobraan ka sa kabugat sa imong gibati or sa imong lawas, no? Ang imong lawas ba, mahurot ang iyang energy, stress. Mao na nga mo resulta na siyag mga sakit nga daghan kayo. Nya mao kuno nay number 1 nga killer. Dili di ay ang bala, dili uban pa dia mga drugas, gamay ra man ang drugas, musiga ra man ang mata anang kuas drugas, nya mo kagot ang ipon ana. Ang nagtan-aw ana mo'y ma-stress. So, mo na siya, no? Bisag unsa na lang, kamo, wa mo stress diha. Oh, perting stress ninyo eh. Gani, kanang na nagpayong, na stress na sila. Oo, kay... Sige na lagi ingon nga, sus, kapuya sa dani si Gos Payong, oy, mas stress man sa daan eh, anak. Labi magtanaw sila speakers, nga wa nagpayong. Maka-stress ba yan na? Kanabitang, padan, estudyante ka, nya sige kag kahagbong, nya magtanaw kasi imong classmate, sige ka perfect, mas stress ka, eh. Di ba? Hastang ginikanan sa bugo, mas stress pod. Ang maestra lagi dili mas stress, no? Mas stressan mo, nga maestra? Mas stress sa day mo? Sige lang. Basta kompletong sweldo, bahala na mga hagbong. Siguro lang na kay sweldo basta nakaron giunsa man ni Jesus ang pagbuntog sa yawa nga mo'y hinungdan sa sakit og naghatag og daghan kay mga tentasyon para mga bungkag ning atong mga relasyon. Iyang matud pa sa unang pagbasa, iyang giagian ang tanan nga stages nga giagian sa tao. Miagi siya sa tiyan, nahimo siyang bata, ni dako, hangtod nga namatay pod siya. Giagian gid niya tanan. Nya nini karong atong selebrasyon, ang atong gipasidunggan mao ang iyang pagkabata. So doon na gini dakong hinungdan nganong nagsigitag debosyon aning Santo Niño. Nganong mamanta mo debosyon sa dako nga Hesus? Nganong niya mantas bata? Kibaw mo ana? Ba mo kibaw? Pangutan-an taga Agustin, ang mga Agustinian fathers, ganong gatuga-tuga sila gata ganing debosyon na. O aman unta kahibaw ani. Sa akong kuan, sa akong ubos lang nga pangagpas, dili man nato no mahurot og hatag og kahulugan og unsay hinungdan nganong ang bata nga Santo Niño gi-inspire kay tag maayo ba nga magdebosyon. Pero para nako, kini si Santo Niño, kining iyang pagkabata, mao ni ang unang hugna nga gibuntog sa Ginoo ang yawa dinhis kalibutan. Gibuntog niya ba ang yawa? Kamo, gusto ba mong mabuntog ninyo ang yawa sa inyong kinabuhi? Gusto mo o pinangga kay ninyong yawa? Kisa may inyong pinangga karon, ang yawa o ang Ginoo? Istoryahe. Kamo kunong mga bana, kinsa may inyong pinangga, ang inyong asawa o ang inyong kabit?
Sige, tubaga. Kamong mga estudyante, kisa ba inyong pinangga, inyong mama o inyong uyab? Mama? Mga bakakon, di ada rin dapita. Daghan kay yawa-yawa karon oy. Unsa may mas pinangga ninyo be? Ang cellphone o ang tao? Kinsa may mas inyong hinumduman kanunay, ang cellphone o ang tao? Kanang nahinomdom sa cellphone, yawan o na. Kanang magsigig hinomdom sa tao, bahalag mawa ang cellphone, Diyos no na. Kanabang kawato ng imong cellphone, ya moingon ra ka nga, okay ra tong cellphone, oy, may unta ang kawatan, di madakpan. Ana, kay maluoy, jugos kawatan. Kana, congratulations. Anha gyud maglinya nimong kawatan. Nakaron balik ta. Gibuntog ni Jesus ang yawa sa unang hugna diha sa iyang pagkabata. Ngano man, tungod kay ang bata dili man gid na makasa. Ang bata ba way sala, niya ang yawa mo may tag-iya sa sala, so dili kabuntog ang yawa sa bata. Muna kamo nga sigig pakasa, klaro man kay sa mga naong ninyo, apil na ning nagwali. I-apil na lang sa dako rin na naglingkod sa loyo. Basig arang-aran na sila jutay kaysa nagwali karon. Og aron mabuntog nato ning yawa, ato sang balikan ang atong pagkabata. Niagi ba mo pagkabata? O kana, sama nga gipasidunggan nato ang pagkabata ni Jesus, pasidunggi sa ang inyong pagkabata. Nya unsaon man, iguliro ninyo sa inyo, dito las inyong balay. Paglakaw-lakaw mo nga magdayapir. Pero ganahan mo maghubo tanan, pwede rasad. Nya mangutana gani ang imong kuis balay, naunsa man ka, ako lang gi-adore ang akong pagkabata. Ngayon siya, kaluod ni Mugnaong. Dihabit ako sa una sa SPFY, kanang Spiritual Pastoral Formation Year, usa na kahugna sa seminary formations dinis atong Archdiocese, diin ang seminarista usa ka tuig nga moagi siya na ng Spiritual Pastoral Formation. Nya usa kos mga formators niadtong sugod August 2007 hangtod sa August 2014. Nya usa sa amo mga modules diha kanang healing the inner child. Hardungog na mo ana? Pa di mo kadungog. So ako na lang mong padunggon karon. Healing the inner child. Kay matud pa sa mga psychologists, ang ato kunong daghan kayong problema karong dako na ta, gasugod na niadtong bata pata. Daghan kayong mga butang sa imong pagkabata nga gi-deprive ka or molested ka or gi-torture ka, gi-oppress ka nga nahikawan ang katumanan sa imong basabot ani ba nga ang imong pagkabata dili bitaw nindot gidamagan ka og daghang mga sala. Unya pagkadako na nimo nagpangita nakas katagbawan nga gihikaw nimo didto sa imong pagkabata. Mo na pabalikan nimo ang imong pagkabata. Nya usa to ka module namo, usa namo ka activity ang among facilitator ani, iyang giingnan ang mga seminarista. Siya karon dagko naman mo, huna-huna ako og unsa may inyo untang gusto kayong buhaton niadtong gamay pa mo, kutob lang sa inyong mahinomduman nga gusto kay nimong buhaton unya gihikaw sa imong ginikanan or gihikaw sa imong mga tawo nga naa sa imong palibot. Nya karon nga dako na ka, suway buhat, free na ka kay kita-kita ra dinhi. Ana. So mo to nisugod ng mga seminarista gunahuna kung unsay ilang mga kaniadtong gusto apan wa matuman. So ang usa ka seminarista naglakaw siya nga nagbrief libot-libot sa seminaryo. Amo lang Diyos siyang gipasagdan siya mo na iyang wa makuha sa una. Tingali sa bata pa na siya wa gina siya brief siguro. Mo na lakaw-lakaw. Ang usa sad kay niuwan man siya, niuwan og kusog istanan, wa di siya paduwaon aning kaning uwan, di siya paduwaon ba? Hapakon siya, kusion, latuson, pag-uwan o kusog, hubo siya tanan, dagan siya nga tusuan, laina lagi tanawon.
Suway ra gud ninyo karon, hubo ko na mo tanan. Dagan mo di ba manglingyo ming mga pare. Mag-ana mi sa mong mata no. Sige, mao to. Nya patungod siya na kanang sandayong bitaw nga kanang kusog ayo ang aga sandayong sa gikas atop kay wa kuno na niya ma-experience sa una. Nya doon na sad may usa ka seminarista nga kana ganing wa siya makasuway tingali aning gusto kuno kay siya aning mahimo siyang angel ba sa Flores de Mayo. Nya wa gyud kuno siya mahimong angel so naghimo siya dako kay pako og dagana-ana sa itong galakaw, galibot-libot siya di seminaryo. Amo na to'y ilang processing. So, human nato, nangapare na sila. Ang saan din yung gustong istorya, mara ko na gud. Di human ato, doon na dayo yung mga processing. Unsa may imong gibati, anana, nya kasagaran gid nila, niingon sila, murag dunay nawa nga kabugat sa akong gibati, nya na-relax ko sa akong kaugalingon. Ana, muna kamo diyang makusmuron kay naong, doon na mo'y baklag sa unas pagkabata ninyo. Oh, balikin na oh. Nya kamong ba nag-asawa, pag tinabangay mo, ana, kung kusmur kay naong ang imong asawa, inaday, unsay baklag nimo sa una? Unsa may kanang gideprive nimo katong bata pa ka? Ana, insa, ang gideprive na ko sa una, kana ra gid taong pagpanguyab. Insa unya, insa, mao nang napunta ko nimong yawaa ka. Kay ikaw may gipili sa kong mama, napugos mo lang ko nimo. Ana. Isa so ako day imong baklag. Isa, oh, ikay akong baklag. Ana, isa nya unsa may akong buhaton. Ana, haron ang imong kuan, ang imong asawa mo ingon nga ayaw kog pugni ha, kay manguyab kog daghan. Imo day siyang pasagdan. Maapil pa niyag panguyab ang mga pare, ana no. Pasagdi lang, ayaw pugni. Ana. Haron mahiled na siya. Di ba? Nya inyo nang buhaton. Dili ginadyo buhaton kay yawa-yawa man na. So ayaw nya kun ang imong bana magsigig inom, sig inom. Ana, nya mga bit pa gyud. Pangutan siya, unsay imong baklag sa una? Ngano man nga naingon ani man ka. Nya unsay akong ikatabang? Ana good. Nakaron unsaon man pagtabang? Mga igsoon sa bata, automatic niya ang pagbuhat unsay kanang gusto sa iyang kaugalingon. Karong dako na ta kay ning lihok na ba ng atong gitawag og morality o kaning atong rationality, madagana na ta, daghan na kay tag mga anggulo nga tan-awon. Mao na nga gisuggest sa atong tema karon nga Santo Niño, guide of God's children to humility and service. Mahimo natong mabalik ang atong pagkabata, pinaagi sa pagpractice ni ining humility and service. Unsa may kinabuhi sa bata nga number 1, way sala. Kasagaran sa tao nga mapaubsanon, dili gid na makasa. Kanang mapaubsanon ba? Unsa nang mapaubsanon? Kanang naas ubos kanunay. Pras ninyo, namos ubos, kami di as taas. Kami mapahitason, kamo mapaubsanon. Mao na siya. In short, ang mapaubsanon, kanunay mudawat nga siya, dili mao'y tag-iya sa tanan. Kanabang moingon ka, I am nothing. I am simply nothing. Sa makaingon mo na. Ingna, I am nothing. Sige no, ready? Go. Ligian ang imong tupad. Ingna, you are nothing. Nyag magsugod na kana nga you are nothing and that person is nothing. Nya nakita man nimo nga he is something and she is something. Then ang sunod nimong buhaton is appreciation. Mo appreciate ka, mo daig ka. Kisa may imong daigon, ang Ginoo nga mo'y naghatag niya ng tawhana to become somebody. Mo na nang moingon ka, I appreciate God for creating you and become my friend or whatever the title sa imong relationship. Giingna ko nun ang imong tupad, I thank God for you. Na siya. Nindot kayo, no?
Kay wara ba ko kasiguro nga kanirong punduka dinhi, daghan kay dinhi ang nanagdumot ron sa ilang isig katawo. Kaunta nga yung ka maluoy sa imong isig katawo nga makaingon kaniyang I love you, pero wa gyud ka mo ingon ana, ang imo ra gyud I hate you. So sugod karon iningon nimo, Santo Niño, maluoy kaunta nga kanimo nang ilaba, hinumdumi ang mga tawo nga nangandoy ang kasing-kasing, gasigig warawaras ilang kamot nga moingon, intahon tagain ako sa imong pasaylo. Ano mo maningog dihang mga yawaa mo? Ang yawa mo moingon nimo ay nagpasaylua kay alkansi ka na, kay buangon kay nastanan. Og imo nang pasayloon sigihan kag binuang. Tanawa ang bata. Kung magkaaway sila, unsa may ilang buhaton dayon? Dili sila magpasayloay. Unsa ilang buhaton? Magduwa sila balik. Magsukmagay na sila, mudugo ang ilang ilo, na pud na sila. Suway ninyo sa inyong silingan. Gasukmagay mo na itong naging tuig. Duula siya, pakigduwa, di ba pusilon ka? O niya, inig kamatay na nimo, ang kuna lang sad, igdayo na nimong kamatay, ing na din, Lord, I am nothing. Now, I am going to nothing. Di ba? Di ka mag-uol. In short, matud pa ni Kristo sa unang pagbasa, kinahanglang in touch ta sa reality of death. Mo na niingon diri ang Ginoo sa matud pa sa unang pagbasa, ang Ginoo ni dawat sa atong kamatayon aron pagbuntog sa kamatayon. Kanigong sala mga igsoon, gasugod man ni siya sa tentasyon. Nya kanang tentasyon epektibo kay nas mga tawo nga mahadlok mamatay. Kamong tanan nga hadlok mamatay dali kay mong matintal. Kanang tawo nga okay ra jud kay mamatay, dugay kay na tintalon. Tanawa bana ka. Nya tan-aw nimo sa imong asawa, luod na gyud kaayo. Nya murag imo siyang tutukan, mura na jud kag mamatay. Nya dai mag-text nimo nga babae nga gwapa kayo, unya moingon dayon nimo, you are the hero of my life. Nya ang imong asawa magsigig ingon nimo, ikang pistiha ka, ikang animal ka, ikang yawa ka, ana. Bikaron, asa man ka ani mo tan-aw og makigsikit, ni adto bang gasigig ingon nimo nga you are the hero of my life, or niining asawa nga murag yawa ang naong atay? Unsa may imong buhaton? Ari ka mo sikit sa imong asawa aron dali ra kang mamatay, kaysa adto ka tong pikas dili tinuod ka mamatay pero makasa ka, ang imong kalag maoy mamatay. So karon inigyaw-yaw sa imong asawa kay anda man ka magpakamatay, anha ra gyud ka magsigig tan-aw. Moingon ra gyud ka, Lord, nasayop man gitingali ko sa pagpili aning animal. Kung nasayop ko sa pagpili ani, kinahanglan ang sunod na kong lakang karon, kinahanglan di na jud ko masayop. Kay nasayop ra ba ko sa unas pagpili ani, karon og maghimo kog decision in relation to this person, kinahanglan di na jud ko masayop. Nya mingon Ginoo, aron di ka masayop, ayaw ginagbuwagi. Kay buwagan gyud na nimo, sayop gyud ka. Mo na patay gyud ka. Di ba? O kamong mga asawa, kaban na mo buangon kay tanan, magsige pag-inom, sige pagpangabit, musuyo pa, kulatahon pa kag maayo. Saman, buwagan o pakamatyan? Tubag. Kung ikaw mapaubsanon og niangkon nga you are nothing, di jud ka mahadlok kulatahon. Ngano man, total nothing man ka. Iyang mupiti imong naong, at least I am something. Di ba? Kaya nasabot pang iyang ka, something gid ko. Igsukbag niya, lubo imong ngipon, at least I have something. Imo dahil puniton, yung mga thank you Lord, dapat ay ko'y ngipon. Ingon ana, imo ka mapaubsanon, di yun ka mobiya sa imong bana. Pero mangangko na gani ka nga, I am the owner of myself, I am the manager of my life, then ang Ginoo mawa passing, pulos na sala ang imo mga manag-uyab. So kamo mga manag-uyab. Sige. Ang sama inyong buhaton, ingnang I am nothing.
Nya igtanaw nimo sa imong uyab, ingon din ka, thank you Lord, I am now something and I have something. Oh, di jud ka magsigigdiman sa imong uyab nga, tiksi ko ha, tiksi ko, ana, di ka maana. Mingon ra jud ka, og mo tiksi ha, he is somebody. Og di na siya mo text, he is nothing. Kay mo sa nay reality, nothing man siya. Nya di sa kanya tiksan, basin og sa pag-anang higayuna, for him, you are nothing. Nya mo sa na imong pagtan-aw sa imong kaugalingon, you are simply nothing. So inigabot sa imong uyab, magkita na mo, moingon din ka, ay salamat Lord, buhi pa din siya. Magpasalamat gyud ka. Di gyud mo mag-away. Unya maghinikapay mo. Sa imong uyab, maghinikapay mo. Dili sad. Ngano man, mananghid pa mamos Ginoo, Lord, pwede ko muhikap aning imong something. Moingon din Ginoo, ayaw usa kay basin og mo produce mo another thing. O di mo ko anaka mo kalma ka bitaw Lord no ana mananghid that person, but you claim that you are simply privileged of having that person, you are simply nothing. Amo na mga nothing, manindog na ta.